What's up mga higala, good morning. So padulong mi karon sa Malaybalay City. So ang among ruta is from Cagayan de Oro to Talakag and then Lantapan, Bukidnon. So tara na. What's up mga silingan? So nanami karon sa may tunga-tunga sa Lantapan, Bukidnon. So inyo makita karon sa akong likod kung unsa kanindot diri sa nga lugar sa Lantapan, Bukidnon. So makita diha mga silingan. So diri nga area, so from Cagayan de Oro to Malaybalay, inyo ning magian diri ang grabe kanindot nga area. So dili gayon pa sa uban nga delikado daw diri mga higala, pero dili an okay ra man siya mga higala kay enjoy na. So maka rides pa mo. So akong ipakita sa inyo kung unsa kanindot diri sa Lantapan, Bukidnon. Mag-CR na siya. Asa ka mag-CR, Goy? Wala din. Ano man? Guwapo. Pigas. Guwapa. So, asa ka napitara, Goy? Ambot ah. Asa ka na, Goy? Gwapo mo na, Goy. Gwapo. Wala tayong kapilian. Uy, diri ka, oh. Masasa ba? Adisar ka musulod. Usa ha? Guwapo. Pikas. Guwapa. So, asa ka musulod? Dire. Ano ya? Dami. Bagay di ka niya. No choice. Hello mga gala, so finally nagabot kami diri sa may Malaybalay City. So nag-start sa Cagayan de Oro og 5 o'clock in the morning. So nagabot mi diri is almost 11 o'clock na mga gala. So taw-taw na mong biyahe gyud. So enjoy, kapoy pero sulit na gyapon. So karon namang plano kay madto nami sa Habit House. So nya ipakita na ko sa inyo kung unsay porma or unsay mga view dito sa Habit House. So ay mo kalimot og subscribe sa akong channel ug click ang notification bell para updated ka sa lahat ng videos. Bye.